So karon na atong challenge, mao na sa siya ang Tagalog, i-translate ninyo og English. Ha? Ah, pero dili man ni siya sentence. Minugbo ra man ni siya. Sige, una ra gihapon Eloy, then Boy Lihang, last Bayot. So nara gihapon mo tag 3 attempt sa pag-answer ha. Og sayop balik sa luyo. Okay? Una, Eloy. I-translate sa English ang magkapatid. Childhood. Wrong. Brothers. Ha? Brothers. Duha. Kapatid. Magkapatid. My brothers. Tolo. Boy Lihang. I-translate sa English ang magkapatid. One. Sister. Wrong. One. Sisters. Two. Siblings. Ha? Siblings. Siblings? Correct! 1,000 pesos. Siblings. Oh, next, Bayot. I-translate sa English ang, or unsa sa English ang biyanan. Saan ang biyanan, ma'am? Biyanan. Kanang kuan ba? Og panalitan naka, oh, palitan naka, nakaasawa ka. O, unsa ta, mo, ang kana yang mama, biyanan ani mo. Umagad ba? Tay. Umagad. Ma'am. Biyanan. Sa English ang babae. Sa English. Sir. This, Biyanan. this. Ha? This ang babae. Wait, this ang babae. Si this, Ah, she dito, she. Ama. she. Sige. Him. Him, di babae. Her. Biyanan. Biyanan. This her. She girl. Ha? She girl. Wrong. Wrong, usa. Biyanan. Ah, Umagad. kuan ba? Ah, nahog nimo og kanang kuan ba? Si tawagan ni mama sa imuhang naasawa. Magad. Ay, Biyanan. biyanan. Mother to my girlfriend. Wrong. Duha. Last. Biyanan. My mother to his girlfriend. Wrong. One. Ah, Eloy. Mother-in-law. Ha? Mother-in-law. Mother-in-law? Mother-in-law. Correct. Ah, pwede ra. Mother-in-law. Mother-in-law or One. Mother sister. Mother-in-law. Or Mother and high. Mother others. Oh, sakto na lang ang mother-in-law. Ah, mother-in-law, 1,000. Okay, to mother. Or parent-in-law. Oh, parent-in-law. Abi ko, Mother-in-law. abi ko mother and high. Ah, next, Boy Lihang. Unsa sa English ang pamangkin na lalaki? Pag umangkon nga lalaki, unsa sa English ang pag umangkon nga lalaki? Pamangkin na lalaki. Niece. Ha? Niece. Shoulders, knees, and toes. Ana. Wrong. Niece boy. Ha? Boy nice. Wrong. Duha. Pamangkin na lalaki. Niece eh. Ha? Boy niece. Wrong. Wrong. Ah, next, Bayot. Childhood boys. Wrong. Wrong. One. Shoulder boys. Wrong. Duha. Pamangkin. Pamangkin na lalaki. Cousin boys. Wrong. Tolo. Eloy. Pamangkin na lalaki. Oh, unsa sa English ang pamangkin na lalaki? Pamangkin na lalaki. Brother-in-law. Wrong. Usa. Sige na naglow ba? Pamangkin na lalaki. Childhood. Ha? Childhood. Wrong. Duha. Sibling brothers. Wrong. Tolo. Ang pamangkin na lalaki sa English, nephew. Nephew. Niece Ah, ba babae tayo? na eh, miss. Oh, ma'am. Nephew ang laki. Nephew. Ang babae kay nephew. Unsay tawag? Nephew. Nephew? Yeah. Okay. Boy Lihang. Unsa sa English ang dalaga? Dalaga? Binyo. Dalaga. Shy girl. Wrong. Usa. Oh. Unsa shy girl. Dalaga. Bakit sila goat sila? Ha? Unsa? Dalaga man. Unsa to? Dalaga. Unsa sa English ang dalaga? Figure. Figure. Sa patuhay nga sira. Dalaga. Dalaga. New girls, uy, kay. Pag kumisa ng talaga. New girl. Wrong. Duha. Totoo ka ng bayot yun. Ay, ito na. Dalaga, ha? Girls in you. Wrong, tolo. Bayot. Ibali mo new girls sa girls in you. O, unsa sa English ang dalaga? Dalaga. Intensity. Ha? Grabe ah. Intensity wrong. Usa. Galing linog? Ah, dalaga. Few girls. Ha? Few girls. Wrong, duha. Dalaga. Beautiful girl. Tolo. O, Eloy. Dalaga. Unsa sa English ang dalaga? Sibling girls. Wrong, usa. Human girls. Duha. Unsa man na ay? Dalaga. Animal girl. Dito cancer. Tagam sa ako. Handsome girl. Wrong. Tolo. Handsome laki ba? O, ang dalaga sa English, maiden or young woman. Young woman. Woman ay. Maiden na man sa Pilapanan sa kuan. Ano? O, next. Boy Lihang. Tani. Unsa sa English ang apo? Ay, di ba ako? Apo. Grandchildren. Ha? Grandchildren. Grand Children. Correct! Grandchildren or 1,000? grandchild. Grand. Ah, next. Bayot. Unsa sa English ang Unsa sa English ang madrasta? Ito, madrasta. Uy. Kailan? Madrasta. Ah, madrasta, ma'am. Madrasta. Ah, nahog na siya og ikaduha nimong mama. Second mother. Ha? Second mother. Wrong. Wrong. One. Child mother. Wrong. Duha. Madrasta. Madrasta. Limber mother. Ha? Limber mother. Hindi le, wrong. Tolo. O, Eloy. Kuan. Madrasta. Second mother. Wrong. Usa. Ah, Di mamate, oy. Madrasta. Pwede ko yung kwarta na. Ah. Mother in sin. Ha? Mother in? Sin. Wrong. Duha. Mother earth. Wrong. Tolo. Boylihang. Madrasta. Unsa ikaduhang mama to ma'am? Mm. Second mother-in-law. Wrong. Usa. Ha? Tudlo kasi. Madrasta. Step mother-in-law. Ha? Step mother-in-law. Wrong. Wrong duha. Mother, Step mother. Correct! Ako din na. 1,000. Step mother. Muna na ko sa step mother. Ah. Step mother. Ah, bayot. Ayaw, ayaw. Unsa sa English ang pamangkin na babae? Nephew. Nephew to ang pamangkin na lalaki. Nephew. Sakto wala ko. Wrong! Wrong, Usa. Nipya. Unsa sa English ang pamangkin na babae? Kimpi. Ha? Kimpi. Wrong! Duha. Pamangkin na babae. Chai hold girls. Wrong, tolo. O, Eloy. Nip, nip hair. Ha? Nip hair. Wrong! Wrong! She man babae. Nipsi. Nipsi, wrong. Fushi ba? Duha. Fushi. Fushi. Nipye. Ha? Nipye. Wrong, tolo. Fushi. O, Boy Lihang. Fushi. Pamangkin na babae. Fushi kaya yung babae kay she man. Anak to she dali mo ba? She. O, pamangkin na babae. Unsa sa English? Ano sa katong laki, ma'am? Nephew? Nephew. Nephew. Ha? Nephew. Wrong! Ah, nipsi. She ba ang babae ma'am ta? Hair? Hair. Hair. She lagi. Nipshi. Hershey. Wrong! Unsa Hershey? Ah, chocolate? Nipshi. Bahala ka dyan. O, duha. Nakakwanta ba kayo? Tungkol ako stepmother. Fushi. Wrong! Tolo! Answer. Nis ra ang answer. Yes, sir. Ito yung mga answer sa pamangkin na lalaki. Nabali. Nis. Maganda, ma'am. Ah. Yeah, bayot. Unsa sa English ang asawang lalaki? Si asawa lalaki. Bana na. Bana Bana, lalaki. oh. Asawang lalaki gani. Tagalog man ta, Tagalog to English. Ah, Oh, asawang lalaki. girlfriend boys. Ala, asawa man ka. Wrong. Usa. Usa. Sa girlfriend boys. Brother daw daw. Ah. Ingat si William. Unsa? Asawang lalaki. Bagyan na sila, nanay pangbalit mo binlod. Asawang panglalaki. Asawang lalaki. Oh, sa Bisaya bana. Oh, unsa sa English ang asawang lalaki? Banana make you boys. Ha? Banana make you boys. Wrong. Duha. Last. Unsa sa English ang asawang lalaki? Lola na. Oy, no cheating. Oh, no cheating. Ah, okay. Asawang lalaki. Second boys. Wrong, tolo. Oh, Eloy. Husband. Correct! 1,000. 1,000 pesos. Husband. Ah, yeah. Boy Lihang. Basko, basko, basko. Ah, Boy Lihang, unsa sa English ang kapatid? Asin. Brother. Ha? Brother. Correct! Brother or sister. Ah, next. Bayot. Unsa sa English ang asawa? Na ba yun? Husband. Wrong. Asawa ba? Asawa. Kana siya asawa na nako. Or kinsa imong asawa? That is my husband. Wrong. Unsa? That is my husband. Asawa. Wife. Wrong. Asawa. Wife. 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 Wrong. Dili, asawa. Dili mo alam ko ingon nga asawa na babae, ana, wala ko ingon. Asawa ra. Asawa. Wipes. Wives. Pwede na natin. Kalibang ang ato. Usa. Asawa? Oh, asawa. Asawa. Girlfriend. Duha. Asawa. Asawa. Eh, ako dyan ay kwarta ni Bayuta. Eh. Sige ra, pamayot gabi. Eh. Wala na yung panglaki. Wala dyan siya ipanglaki ron. Wife lagi? Ha? Wife. Wrong. Tolo. Wife is. Wife is. Ah, Builihang. Wife is kadaghan. Unsa sa English ang asawa? Ah, Wife is. wife is. Ah. Ha? Housewife. Wrong. Usa. Unsa katabang? Usa. Another wife. House girl. Duha. Houseboy. Do atolo. Manam ka ni Bet no? Spouse. Oh, spouse. Next, bayot. Tagal ba ang sila, ma'am? Bawas ko, ma'am. Oh, daghan pa, daghan jud kag chance nga maka-answer. Unsa sa English ang lula? Otay. Unsa, namatay? Namatay na? Grandmother. Ha? Grandmother. Correct! 1,000 pesos. Oh, grandmother. Next, Eloy. Unsa sa English ang bayaw? Bayaw. Childhood brother. Ha? Wrong. Brotherhood. Duha. Brother-in-law. Ha? Brother-in-law. Correct! 1,000. 1,000. Brother-in-law. Boy Lihang. Ah. Unsa sa English ang hipag? Hipag. Sipag. Sipag. Kuan. Kanang muscle. Hipag. Muscle lagi. Sister-in-law. Ha? Sister-in-law. Correct! Sister-in-law! 1,000 pesos. Ah, next. Bayot. Unsa sa English ang kirida? Kiri ka ba? Kabit. Kabit. Ah. Unsa sa English ang kabit? Ha? Ha? Ah. Chicken wife. Ha? Chicken wife. Wrong. Usa. Boy. Ah. Chicken year. Basta si kanira. Ay, second girl. Wrong, tolo. Si kanira nag-eskwela. Oh, Eloy. Second year college. Unsa sa English ang kirida or kabit? Wildflower. Ha? Wildflower. Unsa white flower? Usa. Ah. Magkabit na ba ito? Oh, magkabit. Ah, kabit-kabit ito wildflower. Usa. Oh, kirida or kabit. Unsa sa English ang kirida or kabit? Second girlfriend. Duha. Second wife. Tulo. Another wife's wife. Ah, next, Boy Lihang. Kirida. May nabay ba? Answer ka po sa nabay. Sarong harap. Yawa na si. Reklamo siya mo kay wala ko siya panglagi ba. 1,000 ray na. Na kuha na niya. Wala na out na na duha kay 500 mang minimum ron. Okay. Unsa sa English ang kirida or kabit? Another wife. Another wife. Uy. Ah, another wife. Second girl. Usa. Paminaw na bayot oh. Another wife. Another wife. Isonor mo siya. Duha. Ay, wala eh. Another's wife. Uy, booking is kay. Another spouse. Wrong, tolo. Houses. Ano, Ah. man na may. Napaka answer ni bayot. Wala na. Spouses ko. Ha? Spouse. Mistress. Mistress. Ah, mistress, ma'am. Oh, mistress. Mistress kay mistress man ang asawa. Ha? Mistress pa kay katuwa man ka. Dili oy, mistress. Okay, last. Patay, last. Oh, last ni imuha bayot. Para imuha jud ni. Yeah. Anak na ampon. Patay. Ah. Unsa sa English ang anak na ampon? Inborn. Ha? Inborn. Unsa inborn? Wrong. Usa, Adaptor. anak na ampon. Adaptor. Wrong, duha. Child mother adaptor. Tulo. Oh, Eloy. What eh? Oh, anak na ampon. Brotherhood. Ha? Wrong, usa. Anak na ampon. Anak na ampon. Last na ra ba ni? Sura na eh. Anak na ampon. Ampon. Oh. Sa English, anak na ampon. Childrenhood. Ha? Childrenhood. Wrong, duha. Last, anak na ampon. Children. Children, of God. Ano, tulo oy ba? unsa? Children of God. Wrong. Children-in-law. Wrong. Okay, ikaw, Boy Lihang. Anak na ampon. Sa English. Fake son. Ha? Fake son. Wrong, usa. Fake daughter. Duha. Fixan nag. Last. Fake sibling. Tulo. Tagaan dito tong chance. Kay last na ni, bayot. Anak na ampon. Anak gani. Ang English kay sa anak. Kay children. Child. Child. Ang English sa ampon. Anak na ampon. Oh, I know na that. oh, I know na that's. I know that. Okay. Child fixin. Ha? Child fixin. Wrong. Child fixin. Usa, Child brotherhood. duha, Child brothers sikan. tulo. Oh, Eloy. Anak na ampon. Taga na to ni chance kay last na ra ba ni? Kasi makadawat ani 1,000. Second child. Usa, Child 2. duha, Children child. tulo. Boy Lihang. Anak na ampon. Adapting. Ha? Adapting. Adapting, adapting? Adapting. Wrong, usa. Adapted. Adapted, Child. adapted child. Correct! 1,000!